Philippines and it's Hump Day Wednesday. And nga ako sa Pilipinas balik. Wala na ako sa Singapore. Huwag na ako sa Pyramid. And kasi Papa Doisky. Hello guys, we're here at the Pyramid. Chill, tas ang Pyramid! So guys, ikampoy ko sa work. Ganihan no? Lord kay si Batong, si Doisky, Rodrigo. And ikampoy ko sa work. So, anito sa Pyramid kay mag-chill. Chill para happy. Go lucky. Kita na ko iBugs. iBugs. Yeah. It's the best part of the vlog. Kain na. Mas nami ito. Rated SPG. Yeah. In the house. Kigwa Martin. Kigwa Flip. Flip. Ayay. Kigwa Hana. Pabudol na magkado. Kigwa Flip. Di ko kid. Mori si emotion po to. Hi guys. Si emotion po to. Hi guys. Hindi lang ako mag-vlogger guys. Mag-artist na ako guys. Artista na siya. So, magtagay mi yung juice, beer, juice. Cheers. Wala na, kampay! Lagyan na mo sa lighting dito guys. Plastic na puti. Makatakot. Makatakot. Duwidin, chocolate. Huh? Hi. Ano sad face ka? Kaon. Uy. Bago ka ba? Uy. Uy. Dali. May ugot ang bata. Yes, I was born at the curious Wala ang nangingog ko. Ano yun? Ano na? One time. Manalo na Jay. Balong putol man eh. Lihan. Butan dyan si Judith. Ayaw mag-smile. Asa to usa ka to smile ba? Ano ba na hindi one by one? Ngiti tagumpay. Ay, excited ka doon. Wait, wala pa na. Kachugi ako. Sarayaw pa. Oh, di ba? Binig nun. Dilawan. Dilawan.